Bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos. Daygon ko ikaw, ipangga mo ako, matod sa pulong mo. Bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo. Pagasimbahon ug alagaran ko ikaw. Ang ipangga mo ako, matod sa pulong mo. Bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo. Pagasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagasimbahon ug alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo. Pagasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagasimbahon ug alagaran ko ikaw. Dunay type sa mga tao nga grabe ka mapasalamaton bisan sa gagmayng mga butang. Ug dunay usay type sa mga tao nga wala sa ilang vocabulary kining gitawag og pagpasalamat. Kung atong i-evaluate ang atong matag usa ka kaugalingon karon, asa ka ta nga type sa mga tao na bilong. Nining mga oras sa dako kayong nga opportunity o pagpasalamat nako ngadto sa atong buhi nga Dios nga diin anto dining mga orasa gawas nun ta nga maghisgot sa pulong sa Ginoo, gawas nun ta nga maminaw sa pulong sa Ginoo. And dako nako nga pagpasalamat sa Ginoo sa atong matag usa ka mga kinabuhi nga bisan sa ato ang kabisi ning hatag ta og higayon para sa Ginoo. Ug kini nindot kaayo nga naa sa atong matag usa ka mga kasing-kasing ang kahangawa sa kanunay diha sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Niini nga mga orasa ang atong pasahi karon o ang atong passage karon na makita sa libro sa Episo. Episo kapitulo 5 versikulo 19 hangtod sa 20. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo.
ug sa inyong pagsultianay gamitan ninyo ang mga salmo, mga himno ug mga balaang awit. Awiti ug daygan ninyo ang Ginoo sa kinasingkasing gayod. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, pasalamati ninyo kanunay ang Dios nga Amahan tungod sa tanang butang. Mag-ampo ta mga itagiya ug tabang sa Ginoo. Ginoong Dios nga labing gamahanan, salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo sa among matag usa ka mga kinabuhi. Salamat Ginoo nga nihantod nining mga oras sa imo pa kami nga lugayan sa among matag usa ka mga kinabuhi, nga naginhawa pa mi sa libre nga hangin, napamikusog nga diin aron kami makabuhat sa mga butang nga gusto namong buhaton, labi na sa mga butang nga diin makapalipay diha sa mga tubangan o God. Lord, ining mga orasa andama among matag usa ka mga kasing-kasing nga diin dunay kalipay sa pagdawat sa imong mga pulong, nga diin ining mga orasa o Dios ikaw mao'y magpamuhat sa matag usa namo ka kinabuhi, nga ang imong pulong o Dios dunay dakong kahimuan sa among matag usa Ginoo, nga sa adlaw-adlaw namong pagkinabuhi ang imong pulong may magtudlo namo, may magiyakan namo, nga among makinabuhi mahisubay sa imuha nga kabubuton o Dios. Sa among pagpadayon karon, ikaw among tugyanan uban ang pagpasalamat sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. So ang ato ang passage karon makita sa Efeso. And ang ato ang pagahisgutan karon kining gitawag og pagpasalamat kanunay sa Ginoo. Basahon nako sa bersikulo 20 sa ato ang passage, nagingon, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, pasalamati ninyo kanunay ang Dios nga Amahan tungod sa tanang butang. Kining word nga kanunay sa Griego nga pulong gitawag kini og pantote. Kini nagpasabot nga ang pagpasalamat padayon. So but pasabot padayon nga sa kanunay, makanunayon ang atong pagpasalamat ngadto sa Ginoo sa nindot nga sitwasyon o bisan sa bati nga sitwasyon, padayon ang atong pagpasalamat ngadto sa Ginoo. Nining mao nga libro sulat ni Apostol Paul, kung atong tan-aw ng kinabuhi ni Paul sa iyahang mission, sa iyahang ministry, sa buluhaton nga gipiyal sa Ginoo diha niya nga mingagi siya og kapriso. Ug atong makita nga si Paul, bisan siya sulod, naa siya sulod sa bilangguan, nakahimo og gyapon siya nga magdaig umupasalamat sa Ginoo. Ang pagkamapasalamaton ni Apostol Paul, naghimo kaniya nga dunay kalipay o kalinaw bisan sa mga bati nga sitwasyon diha sa iyang kinabuhi. Atong makita nga garabi ang kasing-kasing ni Paul diha sa gitawag og pagpasalamat, nga kung atong tan-aw nang iyang kinabuhi nga naa na siya sa sitwasyon nga like nindot na kayo i-give up, nindot na kayo i-surrender. Apan atong makita ang kasing-kasing ni Paul nga duna siya kalipay o duna siya kalinaw, ug ang sekreto ni ana nga iyang ginapractice mao ang pagkamapasalamaton ngadto sa buhi nga Dios. Nining mao nga passage nagdasig si Apostol Paul, nagtudlo si Apostol Paul sa mga taga Efeso nga diin iyang gidasig ang mga Kristohanon dito nga maong lugar nga dunay kasing-kasing nga kabalo o kamao nga mopasalamat ngadto sa Ginoo, ug dili lang sa maayong butang kundi pati sa mga dili maayong butang nga moabot sa atong sa ilahang matag usa ka mga kinabuhi. Dunay daghan nga angay natong pasalamatan ang Ginoo, daghang butang nga angayan og deserve siya nga atong pasalamatan. Apan niining mga oras sa duna lamay upat ka butang nga atong hisgutan karon nga unsang mga butang nga usa sa mga butang nga dapat natong pasalamatan, dapat natong himayaon, dapat natong daygon ang atong buhi nga Dios. Una nga butang nga atong hisgutan karon kining gitawag og pasalamat sa Ginoo sa material nga mga panalangin nga gihatag niya kanato.
dunay mga tao nga daghang bahandi nga ilang naangkon o ilang nadawat. Ug dunay usay mga tao nga gamay lamang nga bahandi ang ilang nadawat o ilang naangkon. Apan ining mga oras sa gitudluan o gidasig ta sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa libro sa Efeso nga pasalamatan nato ang Dios sa mga material nga panalangin nga iyang gihatag niya kanato, whether it is gamay or daghan o unsa man na kanindot nga mga materialis iyang nga gihatag diri sa atoa. Nga diin unsa man ang atong estado sa kinabuhi, unsa man ang imong status sa imong nga pagpuyo, naaba sa imong kasing-kasing nga bisan makaingon ka nga luoy ka or makaingon ka nga nindot imong kahimtang, nakahimo ba ka sa pagpasalamat sa atong buhi nga Dios? Atong makita ang kinabuhi dinhi ni David sa libro sa unang Chronicles kapitulo 29 bersikulo 10 hangtod sa 14. Nag-ingon dinhi, gipasalamatan ni David ang Ginoo at ubangan sa katawhan ug miingon siya, O Ginoo, Dios ni Jacob, nga among amahan, daygon ka sa walay katapusan. Imo, O Ginoo, ang pagkahalangdon, ang gahom, ang himaya, ang kadaog, ug imo ang tanan nga anaa sa langit ug sa yuta, ingon man ang gingharian ug labaw ikaw sa tanan. Gikan kanimo ang bahandi ug dungog. Hari ka sa tanan ug anaa kanimo ang tanang gahom ug kusog, ug makahatag ka gahom ug kusog sa tanan. Karon nagpasalamat kami kanimo o among Dios, ug gidayeg namo ang mahimayaon mong ngalan. Atong makita ang kasing-kasing ni David nga diin iyang gi-acknowledge, iyang gi-recognize nga ang Ginoo ang tag-iya sa tanan. Tanan nga mga bahandi nga naangkon sa tao, tanan nga mga butang nga nadawat sa tao, gi-acknowledge ni David nga ang Dios ang ayan ulian sa mga pagpasalamat, ang Dios deserve nga ato ang pasalamatan sa tanan nga naangkon nato sa atong kinabuhi. Kung atong evaluate ang atong matag usa ka kaugalingon, naka huna-huna ba ka or imo bang na pamalandungan ug nga imong na-recognize, imong gi-acknowledge sa kanunay nga miingon ka nga Lord, tanan nga naa nako karon akong mga achievements, unsa pa nga naa nako karon, akong giila nga ikaw tag-iyan ini ug tungod ni ana angayan ka na akong pasalamatan. Pagkanindot nga ang mga Kristohanon dunay kasing-kasing nga mapasalamaton ngadto sa atong buhi nga Dios sa mga butang nga iyang gipiyal sa atoa. Nga bisan sa ato nga kinabuhi karon nga gihatag sa Ginoo, nagpasalamat ba ka sa Ginoo niana? Sa matag usa nato ka mga kinabuhi, tanan nato nga naangkon, mga material nga butang nga gihatag sa Ginoo nato, gipiyal nato, dili pasabot nga naa nato atoa ni. Gihatag ni sa Ginoo nato, gipiyal ni sa Ginoo nato tungod kay gisaligan ta sa Ginoo sa mga butang nga pinaagi ni ani pwede tang gamiton sa Ginoo nga din kabalo usab ta nga mohatag, mo share ngadto sa uban, nga din atong ma-extend ngadto sa uban kung unsa ang kamaayo nga gihimo sa Ginoo diri sa atong matag usa ka mga kinabuhi, ug ato usab nga matudlo ngadto kanila nga sa tanan nga moabot sa ilang kinabuhi, doon na sila kasing-kasing nga kabalo mo pasalamat ngadto sa Ginoo. Ikaduha nga butang nga angay natong pasalamatan sa Ginoo, pasalamat sa Ginoo sa mga tawo nga nahimong part diha sa atong kinabuhi. Si Apostol Paul nagsulat diha sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 4, sa kanunay nagpasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Jesus. Si Apostol Paul
nagpasalamat siya sa Dios sa mga tao dito sa Corinto. Nga diin nga iyang nakita nga ang mga tao dito nga maong dapit na himong part o kabahin diya siya nga kinabuhi diha sa pag-alagad sa Ginoo nga matinud-anon, nga iyang makita nga ang mga tao dito nga maong dapit nga nahimo nga part sa iya nga kinabuhi pinaagi, nga diin nakadungog sila sa pulong sa Ginoo, nasangyawan sila sa pulong sa Ginoo, nitubo sila diha sa pulong sa Ginoo diha kang Ginoong Hesukristo, nga diin atong tagaan og balyo ang atong isig katawo, nga atong i-appreciate ang mga tao nga nahimong part sa atong kinabuhi. Nga bisan sa akong kinabuhi, sa akong experience, dako kayo na akong pagpasalamat sa Ginoo. Dako nako nga makaingon ko nga grabe nako ka-blessed sa mga tao nga gigamit sa Ginoo kining sa TLCC. Nga gigamit sa Ginoo sa pag-provide sa tanan akong needs sa akong pag-eskwela. Dako na nako kayo nga pagpasalamat ngadto sa tumbuhi nga Dios sa inyong makinabuhi, nga inyong gi-extend ang mga panalangin nga gihatag sa Ginoo ninyo diha ug inyong gi-extend diri kanako. Atong makita nga sa diha nga sa atong matag usa kinabuhi nga duna tay gitawag og gahin or higayon nga ato nga i-appreciate ang mga tao nga nahimong part sa atong kinabuhi, ang mga tao atong pamilya, atong mga ginikanan. Angayan sila nga pasalamatan. Atong mga relatives or si bisan kinsa mga igsuon nato sa pagtuo diha ni Ginoong Hesukristo. Do bisan sa mga tao nga nahimong part sa atong kinabuhi pinaagi sa bati nga sitwasyon, kabalo usab ta nga mohatag og pasalamat ngadto kanila. Nindot kayo nga diin sa ato ang matag usa ka mga kinabuhi nga atong ma-practice ang kining gitawag og pagkamapasalamaton, nga duna tay kalipay ug dili ta magdumili sa paghatag og pasalamat ngadto sa atong mga isig katawo, labi na sa mga tawo nga nakatabang sa atoa, sa mga tawo nga wala nagdumili sa ilahang kaluoy sa matag usa kanato. Ikatulo nga angay natong pasalamatan ang Ginoo kining pasalamat sa Ginoo bisan taliwala sa mga pagsulay o problema. Walay usa nato nga exempted sa mga problema o pagsulay. Bisan pa o Kristohanon ka or dili man ka Kristohanon, walay exempted. Kitang tanan makasinati og mga pagsulay, mga problema sa kinabuhi. Ang pangutana, nahimo ba ka nga mapasalamaton loyo sa mga problema o pagsulay? Or nahimo lang tang mapasalamaton sa mga maayong butang nga naabot sa tong kinabuhi. Nahimo lang tang nga kabalo mo pasalamat ngadto sa Ginoo sa mga maayong butang nga iyang gipasinati diri kanato. Unya pag-abot sa panahon sa mga bati nga sitwasyon, wala, dili na ta kabalo mo pasalamat. Nining oras sa nagdasig ang pulong sa Ginoo sa matag usa nato, nga dili lang kay mo pasalamat ta sa mga maayong butang, sa mga maayong sitwasyon nga moabot sa atong kinabuhi, apan bisan sa mga bati, bisan sa mga problema, bisan sa mga pagsulay, bisan sa mga panahon nga gusto natang mo give up, dapat kabalutang mo pasalamat sa Ginoo. Duna tay kasing-kasing nga malipayon nga mo pasalamat sa Ginoo, nga din makita sa Ginoo nga dili lang kay sa mga maayong butang ta mahimo nga mapasalamaton, kundi sa mga butang usab nga makaingon ta nga bati para sa atoa. Sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 2 hangtod sa 3 nagingon, mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong mahulatayon. Sa tanang panghitabo sa atong kinabuhi dunay purpose o katuyuan ng Ginoo. Inatong makita dinhi sa Santiago nga gisulayan
ang atong matag usa kinabuhi pinaagi sa mga problema ug mga pagsulay sa usa ka tumong og tuyo nga makat-unta nga mahimo nga malahutayon nga makat-unta nga mupadayon makat-unta nga dili mo give up bisan unsa nga mga panghitabo nga moabot sa tong kinabuhi. Kanunay natong ibutang sa tong una-una, kanunay natong hinumduman nga sa tanang panghitabo sa atong kinabuhi bisan sa mga dili maayo nga sitwasyon nga atong nasinati nga makaingunta nga gibiyaan nato sa Ginoo. No, never ta nga gipasagdan sa Ginoo, never ta nga gibiyaan sa Ginoo. Gitudloan lang ta sa Ginoo nga gusto sa Ginoo nga mahimo ta nga dunay kasing-kasing nga makat-on nga mopadayon, makat-on nga mulahutay, makat-on nga dili mo give up sa bisan unsa nga panghitabo sa kinabuhi ug dunay kasing-kasing nga kanunay mapasalamaton ngadto kaniya. Nindot kayo nga makita nato, makita sa Ginoo kita nga iyang makatawuhan nga sa tanang panghitabo sa tong kinabuhi mapasalamaton ta sa Ginoo, nagdaig ta sa Ginoo, dili lang kay muhatag tag oras, musimba ta tungod kay dunay maayo nga nahitabo sa atong kinabuhi, dunay nindot nato nga nadawat, dasig kay ta nga muduol sa Ginoo, dasig kay ta nga moatin og mga activity. Akong mga paghangyo og mga pagampo nga diin sa atong matag sa kinabuhi ingon nga mga Kristohanon nga bisan sa dili maayong kahimtang nga atong nasinati naagi hapon sa atong mga kasing-kasing ang excitement nga moduol sa Ginoo, mopaduol sa Ginoo, modaig sa Ginoo, moawit sa Ginoo diha sa mga pagpasalamat. Ikaupat nga butang, pasalamat sa Ginoo labi na sa kaluwasan nga atong nadawat diha ni Hesukristo. Doon naman tayo daghan kayong mga gasa nga naangkon labi na umaabot nga Pasko na mga gift nga ipanghatag apan walay laing pinaka the best ug pinaka nindot nga gasa maura gyud ang kaluwasan nga gihatag ni Ginoong Hesus. Ug nato nga mga Kristohanon nga nakadawat na sa maong gasa angay siya nato nga pasalamatan niya na nga diin wala tay bisan gamay nga gibuhat nga mahimo nga ma-impart nato sa maong nga kaluwasan nga atong makita sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Atong makita nga ang kaluwasan nga atong naangkon walay tanan kini tungod ni Ginoong Hesus, kini tungod sa iyang pagsakripisyo ug walay ato bisan gamay nga na counterpart nato. Ato ba na nga nahuna-huna, ato ba na nga napamalandungan nga bisan ni ana atong makita nga grabe ka-deserve ang Ginoo nga himayaon, grabe deserve kayo ang Ginoo nga pasalamatan, nga luyo sa atong pagkadaotan, luyo sa atong pagkamakasasala, gi-extend niya ang iyang kaluoy, gi-extend niya iyang grasya, gi-extend niya ang dakong gugma kanatong tanan. Unya bisan lang sa pag-ingon og salamat dili nato mahimo. Karon mapasalamaton ka ba nga nahimo ka nga Kristohanon? Mapasalamaton ka ba nga nahimo kang anak sa Dios? Malipayon ba ang imong kasing-kasing nga nabilong ka sa mga katawhan sa Ginoo? Sa atong matag usa ka maginabuhi, dili nato maihap, dili nato ma-imagine unsa kadaghan ang dapat natong pasalamatan sa Ginoo. Dunay daghan kayong mga butang like tungod sa kadaghan makaingon ta nga naay mga butang nga dili ang ngayon pasalamatan, pero
kung atong hunahunahon pag-ayo, kung atong pamalandungan pag-ayo, nga bisan sa gamay kayong butang, deserve ang Ginoo nga atong pasalamatan. Ang ngayan nato nga daigon ang Dios sa atong matag usa karon ka mga kinabuhi. Nga hantud nining mga oras sa naginhawa pa ta sa libre nga hangin. Nga hantud nining mga oras sa gipiyalan pa ta sa Ginoo sa mao nga kinabuhi nga atong mabuhat ang mga butang nga gusto natong buhaton. Ug pagkaanindot nga samtang buhi pa ta, atong ma-practice, atong naa sa atong mga kasing-kasing kanunay, ilabi na nato nga mga Kristohanon nga katawhan sa Ginoo, nga mahimo ta nga panalangin, mahimo tang example ngadto sa mga tawo, nga makita nila diri sa atong matag usa ka kinabuhi, nga bisan sa mga unsa nga sitwasyon, maayong nga sitwasyon, bati nga sitwasyon nga naa sa atong kasing-kasing, nga mapasalamaton kanunay diha sa Ginoo. Nganong importante man kaayo, labi na sa mga Kristohanon, ang pagpasalamat sa atong buhi nga Dios sa tanang panahon. Atong makita diya sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 18a, kini mao ang kabubuton sa Ginoo. Gitudloan ta sa pulong sa Ginoo nga mahimong mapasalamaton tungod kay mao ni kabubuton sa Ginoo sa matag usa nato nga buhaton nato diya sa ngalan ni Ginoong Hesus. Nga sa atong makita ang nga diin sa dihang dunatay kasing-kasing nga mapasalamaton atong like gitagaan nato og bili ang maong butang, like atong gi-value pag-ayo, atong na-appreciate ug may gusto sa Ginoo nga ato nga i-apply sa atong matag usa ka mga kinabuhi. Balikon ako akong gisulti ganiha, asa ta nabilong sa klase sa mga tao, naaba sa mapasalamaton or katong wala sa ilang vocabulary ang pagpasalamat. Kung wala pa man nato na practice kining gitawag og pagpasalamat, dool ta sa Ginoo, mga itagtabang sa Ginoo. Yes, by our own dili nato kaya. Sa atong kaugalingon nga kapasidad dili nato kaya nga bag-ohon atong kaugalingon. Dili constant nato nga moingon ta nga ugma magbag-o nako dapat kanunay nako magpasalamat. No, dili ta makagaranti ana pinagi sa atong kaugalingon. Muna nga matagkaron og unya sa atong kinabuhi, nagkinahanglan tag Dios, nagkinahanglan ta sa pulong sa Ginoo nga diin magtudlo nato nga sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi, makita sa atong kinabuhi nga mahiuyon diha sa kabubuton sa Ginoo. Salamat kayo sa Ginoo sa inyong matag usa ka makinabuhi nga migahin og oras sa pagpamalandong, pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Manginaot ko akong mga pag-ampo nga sa atong matag usa ka makinabuhi, kanunay natong timan-an nga ang tanan gikan sa Ginoo ug deserve siya nato nga pasalamatan. Nga sa atong matag usa ka makinabuhi, kanunay nato dili nato kalimtan nga tanang panghitabo sa atong kinabuhi ang Dios dunay katuyuan. Ug ang gusto sa Ginoo nga diin atong buhaton nga i-apply nato sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi nga bisan luyo sa mga bati nga panghitabo sa atong kinabuhi nga naa gihapon ang kasing-kasing nga mapasalamaton ngadto sa atong buhi nga Dios. Magampo ta. Ginong Dios nga labing gamhanan, salamat kayo sa imong pagkamaayo sa imong makinabuhi, sa imong pulong nga kanunay nagtudlo sa mua, kanunay nag-remind sa matag usa kinabuhi sa panahon nga wala nami ning sunod sa dalan nga angay namong subayan nga diin ikaw malipay, naa ang imong pulong nga nagpahinumdum ka namo, naa ang imong pulong nga nag-remind ka namo. Tabangi kami Ginoo nga sa matag adlaw namo nga pagkinabuhi nga din kanunay kami mohatag og higayon diha sa pagduol kanimo uban ang pagpasalamat nga dinaa sa mong matag usa ka mga kasing-kasing nga bisan sa mong kabisi, bisan sa mga butang nga diin among gikabisihan Ginoo, nga diin kabalo mi mohatag og mugahin og oras diha sa pagduol kanimo
diha sa pagbasa sa imong pulong, diha sa pagpasalamat kanimo Amahan. Lord, matag usa Ginoo, ako nagampo nga imo silang panalanginan padayon. Ikaw maghatag sa kanunay sa maayo nga panglawas sa tanan Ginoo nga mga negosyo. Ikaw continue nga mag-bless o God. Lord, ikaw among tugyanan sa tanan uban ang pagpasalamat pinagi sa gamahan ng ngalan ni Jesus. Amen. O amen.